Grabe kalibunan akong giagi eh. Nabaktas yung gumayas kalibunan dyan kay sabot sa ni Pareale. Kanang adto meron sa katunggan daplin suba may magpudtrip ron kay ato maging adlaw. Nabantayan mi ni Pretutong na nakabalo siya kung unsay among gibuhat niya sa una. Sumbalik man sa namo sa katong manggahang among gipudtrip para tuming adlaw. Dito siya nagpudtrip sa una nga among gibato. Gibato man sa niya. Muna karon din ami mo kumpiyansa. Kinahanglan mag-igmat na mi sa among mga mata. Kinahanglan magpudtrip mi. Di na siya kabantay. Ya karon nagsabot mi Prale adto mi kilid sa suba katunggan nya adto mi sa may pagatpat para peaceful kay mong pagputrip way makadisturbo. Kalami ra ba sa mong putrip ron ay baka magsugba mi baka naman wah. Paritulit, magpudtrip tulo sila. Adto sa suba. Adto pa kung sa may pagatpat. Baka. Sige na yung magpudtrip. Huwag hindi mo tagam ha. Kaysa una ako yung magpudtrip. Sige mo binuang ako karon. Kaya di masaday mo matagam. Gahapon, wato isang adlaw, gihampak na ko ang inyong hagipudtrip. Kakigidi mo, di mo mangingon ako. Abi kay kamo na sa ikurtahan ron. Karon mo ito sila sa pagatpat o dito sa kanipaan karon mo buang mo kay nganlan nga tiwasan pag yung kunaron ang inyong pudtrip para nga makulbaan san mo ba. Asam tong kahuyas Pareale saka ngayon ko siya kilid ko suba ko. Ram na ini akong kumpare dahil pero pamin ako pag nahaling na dyan na makay aso-aso ng agi busog yung tani pre kang maka pre pero pa pagkayamihan ni kay fresh ni wow kadakuwar ba sa iwo niya patidaghana sa akong gipalit matagbaw may kinaon eh sakto sad kay wa may kakaon atong gipudtrip na mo atong maging adlaw so just relax ka na pre kay I'm coming. Pre! Gaya ni Moy! Wag-imbaga na rin! Kung sa bitaw ka, sige, relax na diha kay ang importante makakaon taron, di ba? Relax. Pati gaya ni Moy, kito subat rin! Ay, kung sa bitaw, kaya ba? Tayo pa sa! Sige, ikaw na! Huwag ka buti gaya ni Moy! Huwag ka na magkaso lagi sa'yo, pati na pagkabaga ha! Nabala ibaga na magkaso! Magsa naman tao. Duha lang sa kay basi hindi na takaw. Ato na ipuno di gamay ra sa na imong uling oy. Gamay uloy kadaghan ang uling ha. Oh, kada ka sakto na. Wala kita yo pa kay ibutang ko sa ubos ha. Kay kung maluto na aw ato sa lunda dog lain. Sige. Sige. Kapuy yan ni bisyuhay. Kapuya ni magpudtrip tanya di kay plastada ang lugar ba. Kung mga hog, wa swerte. Disgrasya. Pero okay ra. Ang importante yung makapudtrip yun magpudtrip yung plastada si Pretutong di na mapugnan. Magsigil lang pug panimaos na mo. Pero karon sure lagi ko nga din ay siya kadisturbo na buron kay kumare siya. Lawom ka ng tubig niya malumos sa bitong tagatuhod. Unya karon si Pareale dito akong gidaan. Nagsuba na may duha kay wag pretty pagkadagwa. Tambi kini baka. Unya, kini sobra kay wala may kabutangan dito. Ibilin sa kunare. Kay in kasog makuangan mi. Ni kaluto ato, kaon mo kuangan mi. Kuha sa kunare. Karga na sa babaw. At matuol para tabangan ang uloto. Susah siya. Kini ka naman tuyok ko ang magakot sila makikita. Iwan sila din pagatpatan, kanipaan. Sa kanapita. Ay. Tailinga. Ang duha na kumpare nga tingulang kaon. Naal ka diyan ang kakuya nga puting abuga. Nagubos to be. No,
May ba sila nagsumpa? Puli gina ko kagayunan. Mao ni akong puli sa mga. Sakto sa di ka na ilang isaan. Haom kani akong gidala. Sa una, ako matinilok ka pa karon. Anaong ko na. Tanaw na itong di ba mo ka pa makakaon mo na yun sumbang baka. Kuanga mo na abo yung gusto mo yung doha na mauna yung kayo na makampaw sa hindi ka makaon na yun sumbang. Uy, isting binasa. Pagkitag ko siwas baka bili na yung upan. Karon ako sa lini puson. Dayon, ako balikon. Dari tutang be. Diha. Kani. Makuha ni kita. Mungkin talipod pa sila. Hapit na maluto, pre. Ang lugi, wa. Tayo pagkalabihan na. Anay muraw na magpupuan naman lagi na, pre. Awan na, oy. Uros-uros sa pre. Tayo pagkalindurot lagi na, anay. Na pagkalabihan, ay. Ay! Gustong kita na, pre. Aw, saman di ay. Ani, kung nagkayo ron, papa, nagkayo ni. Gustong kita na, ron. Hindi ka makumanlang na ito ba? Mag-result niyo, pre. Ang ngulgi mo kaon. Ang pangaligo sa mo. Pagkanag ko si Wat Baka. Nakapakapam diba? Ako na sa'yo magsumbahan eh.